Ito na ginawa mga kaigsuunan ining matahong mga adlaw. Kuyog mi karon ilang unas Pastor Eliezer. Mag bisita mi karon mga kaigsuunan. Sa mga kaigsuunan nato dinhi. Kanindot sa pamati mga kaigsuunan nga maka dasig ta og mga igsuunan to. Sa pulong sa Ginoo. Tar kita karon ani tungas ta og kuan bungtod nay bungtod tungas na ta pastor na bungtod ni dire ta ana sige tag nay bungtod ni paugnat sa kusog yung mga igsoon. Sa man diri pastor? Ryan. Atong landahan o lubi? Amo ba? Dahil ba? Saba. Oh, sakro. Kasi yung pananaw din mga igsoon, no? Kanindot sa pamati. Bugnaw kayo ang kuno, bugnaw kayo ang hangin. Taghan mo mga kahoy god. Ngayon pwede po mo maka duaw, makakuyog na mo diri. Basi ganahan mo. Sa Negros Oriental ni siya bisa sakop sa Bindoy. Muna yung atong kinabuhat mga kaigsuunan para sa pagpaligon sa atong pisikal o espirituhan ng bahin. Wave mo na mo mga igsuon. Wow! Muning kuan muni atong kuan? Ja angat na ni. Akatong ga motor si kuan to? Tuktok ay mga igsoon ng dalan, no? Mo gini ang kuan paugnat sa kusog yun. Sa katong bagyo grabe sa kaninduta mga igsoon eh. Usa gid atong kusog ano itong singot na indot kay ilang lapit diri. Mong i-update mga kaigsuunan unya sa padayon natong pagpumuhat. So itong hinumduman nga ito'y mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Dayon ang Dios sa tanang panahon. Wow!